Nakatakdang magpahigayon og machine demonstration ang COMELEC sa matag barangay sanglit bag-o ang makinang gamiton sa 2025 midterm elections. Nagapangita sab karon ang ahensya ug mga technical support staff. Ano ang report ni Argil, relator. Automated counting machine ang bag-o nga makinang gamiton alang sa 2025 midterm elections nga mas klaro matud pa ang transparency features. Busa, sunod nga lakang sa COMELEC ang pagpahigayon o convention sa tanang election officers aron ipailawom sila sa training labot sa pamaagi karon sa pagboto. Sa Nobyembre, nakatakda ang pag-roll out sa machine demonstration aron ipahibalo ang pamaagi sa pagboto o paunsa mag-function ang makina. With our road shows, no, sa ato ang pagpa-invite nato, no, introduce nato sa ato ang mga kababayan, no, or sa ato mga voters, no, with regards sa kaning atong bagong machine na gamito nato for this May 2025 election. Magpabiling automated gihapon ang eleksyon, din mag-shade gihapon sa balota o gi-insert sa makina para basahon ang boto. Apan dunalay mga kabag-uhan sa itsura o kapasidad sa makina gamiton. Ang kada election officer tagaan sa Manila o tag-isa ka machine. So wala gyoy kanang area nga kanang mabiyaan. So sila tanan mag-conduct ginata na sila og machine demonstration for every barangay. As much as possible, doon nila ilang barangay. Mamahimo sab nga maka-request pinaagi sa pagpadala og sulat sa COMELEC ang mga grupo o organisasyon sama sa political party nga magpahigayon og machine demo. Gawa sa mga miyembro sa electoral board nga naanda na nga mga magtutudlo. Doon na say mga support staff nga magsilbi sa eleksyon. Abli karon ang COMELEC sa mga buot mo apply, isip technical support staff nga mo'y mo assist sa DepEd supervising official. Kinahanglang at least second year college level o computer literate. And we have the DESO technical support staff mo na katong i-field na mo para mo assist sa pag-troubleshoot sa makina. Mamahimong isumite ang mga application letter o personal data sheets sa COMELEC office sa inyong lugar una mag-October 25, 2024. Kauban si Metro Awin sa kamera. Ako si Argil, relator. 1 Mindanao.